benediksyon mo ni Kristo may bibino. Yan nasabti karon aron sa pagpadayon sa itong pagpatinaw pamahayag ito sa itong doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mas bukbay soon, mayang kabi na itong tanano. Kung sa nili patabot sugod, magampo na kita. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Angel of God, my guardian angel dear, to whom God's love commits me here, even to thee at my side, to die and to guard, to rule and guide. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Salamat, mag-isuon. Yan nasab kita karon yung pagpadayon sa itong mapagtulutan ito sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pinagis pagtubag sa mga pangutana o mga atake sa atong simbahan, sa doktrin sa atong simbahan. Ang atong karon nga pagkatubagon may tungod yung mga pangutana may tungod sa adlaw nga igpapulay. Namatod pa nila sa balog yun, adlaw igpapulay. Matod pa sa mga laing sikta na dili na Katoliko. Di ang ilang pagsumpak na to. Ang Sabado, maugayod ang igpapawalay. Dili ang Domingo. Sa unong kaadlaw, magbuhat ka apan si kapito kaadlaw, mao ang adlaw nga igpapahulay. Sa ato pa, ang Sabado. Exodus, Kapitulo 20, versikulo 8, versikulo 11. Ang Diyos may pahulay sa ikapito dili ang naunang adlaw. Hinhis, Kapitulo 2, versikulo 2, ganito sa 3. Ang tubag mo gini. Domingo, mo giilis sa gipahunong nga Sabado. Walay makatuman o ganong gipahunong man, tungod kay walay nakatuman sa pagbantay sa igpapahulay. Bisan ang mga ginikanan sa mga Hudiyo, wa gikatuman. Asa ubasa, Nehemias Kapitulo 13, versikulo 18. Bisan pa ang ilang mga anak o makaliwatan, wala usab makatuman sa paglihi sa adlaw Sabado. Wa gid makatuman. Exodus Kapitulo 20, versikulo 12. Nganong di man makatuman? Mabukat nga tulubanon, bisan kinsang magbuhat o bisan unsa pagapatyon. Ngunang di katuman, wa katuman tungod sa kabukat sa mong tulubanon. Kabisan o magbuhat o bisan unsa pagapatyon. Asa ba sa Exodus Kapitulo 31, versikulo 15. Walay bisan kinsa nga makaling og kalayo. Ang lungagon sa Sabado, lutoong daan sa Bernes. Exodus Kapitulo 35, versikulo 3. Ang mahimon ining babuhat sa Sabado, maurang yun ang pagkaon. Exodus 16, 23, Exodus 12, 16. Wag yun. Ang Sabado, wag ni trabaho. Way buhat, way mga trabaho nun. Muni balaod sa adlaw Sabado. Ang ilang kanon Sabado, lutoon daan sa Bernes. May possibility nga panos ang makaon. Nga naman, kay lutoon mo Bernes hapon, posible ang di mapanos pagkaunto. Pero sali lang, di mo may dapat to. Ganahan sila mukaon ng mapanos na tingali. Walay palas unon, mapasanon sa adlaw Sabado. Walay pasanon, kinanan, wag kay buhaton lagi. Huwag kay pasanon.
Jeremias 17:21, sirhan ang tanang pultahan, gawas sa pultahan sa templo. Dato pa ang pultahan sa agyanan paingon sa gawas, panirhan. Unsa may abrihan, ang pultahan ragid sa templo. Nehemias kapitulo 13, versikulo 19. Ang abrihan maura ang ganghaan sa templo. Ezekiel 46:1, kama 3. Mapitig yung lisura sa maong balaod. Supak, bisan sa didto sa bagong langit ug bagong yuta, nagpadayon sa pagbalaan sa adlaw igpapulay. Isayas kapitulo 66, versikulo 23. Tubag, ang ipahulay nga adlaw wala ipahunong. Ang ipahunong mao ang Sabado sa mga Hudiyo. Ilisan kinis Domingo tungod kay ang Domingo mao ang adlaw sa pagkabanaw sa Ginoo. Unsa kuno? Gilisan sa adlaw Domingo, nganong gilisan sa Domingo tungod kay ang Domingo mao man ang adlaw sa pagkabanaw sa Ginoo. Pinareg kapitulo 1, versikulo 10. Sa pa wa ipahunong ang ipapulay. Ang ipahunong ang adlaw lang sa pagpahulay nga dili Sabado sa mga Kristiyano. Ganuman kay Sabado para mas mga Hudiyo. Ang adlaw Sabado dili maoy makapahimong adlaw ng ipapahulay. Ang adlaw Sabado dili maoy makapahimong adlaw ng ipapahulay. Ang nakapahimong adlaw ipapulay mao ang sunod-sunod nga buhat, sunod sa anong kadlaw, busa sa kapito kadlaw mupahulay ka. Magsugod ka og Domingo ang ikapito Sabado. Pero magsugod ka og Lunes, Domingo mao ang ikapito. Usayas 2:11. Osias 2:11. Muna ang ipunong mao ang adlaw nga Sabado. Pero may ning inumduman ta nga ang Dios wa gyud mag-ingon sa iyang paghatag sa mga balaod sa Exodus kapitulo 20, versikulo 8 at 11 nga Sabado wa gyud ipabulay kun Sabato. Krigong nga Sabato ang pasabot igpapulay. Dili kay Sabado na. Kay Sabado Saturday. Dili Sabato. Muna'y buot pa sabot nga dili nga pog Sabado kay wa magisgot ang Ginoo nga Sabado. Ngano man tungod kay ang mga ngan sa mga adlaw kinuto man gikan sa mga planeta. Og sa ikapat adlaw diha naman kuaa, diha naman mabuhat ang planeta sa ikapat adlaw. Nga sa tubas unang adlaw, idong adlaw, ikalong adlaw way mga ngan. Diha na nga nagsugod sa ikapat adlaw. Ngano man tungod kay ang mangalan lagi sa mga adlaw gikan man sa mga planeta. Na klaro nga sayop ang pagsabot niya itong maigsuon nga Sabado gyud. Kaya gikuha ng Sabado tungod sa kalendaryo na to ron sa Gregorian calendar. Matato pa karon nagisugod laog Sabado. Pero ang tinud pagkasulti dili gyud mao kini tungod kay wa magsigot ang Ginoo nga Sabado diha sa Exodus kapitulo 20 versikulo 8 at 11. Giskutan lang ipapulay dili Sabado. Mao nang igsuon nga sayop ang ilang pagpununa. Kay mo ni sa ikapitong adlaw Sabado ang pangutana. Nagkiskot ang Ginoo sa Genesis kapitulo 1 nga nag-ingon pagbuhat sa kalibutan hiyot unang adlaw, ikadung adlaw, ikatulong adlaw, ikapat adlaw ang pangutana. Unsa may ngan anang mga adlaw ug asa man mabasa sa Biblia sa krantugol nga kanang ngaran ang mga adlaw aron mukam apta sa kapito Sabado. Dahil taga eko o makatag makamo. Munang igsuon, way ngan sa adlaw. Unang adlaw, ikadung adlaw, mabitang iyong Ginoo nga. Unang adlaw, ikadung adlaw, ikatulong adlaw, ngano man nga Lunes, Martes, ito kayo pay ngan sa mga adlaw. Kay diya ni gawas ang ngan sa adlaw, diya na sa pagkabuhat sa planeta sa ikapat nga adlaw. Pida, naon sa ramamong taon. Padayon ta.
Dili na paghisgutan ang Sabado dito sa Sion sa katawhan sa Dios. Lamentaciones Kapitulo 2 versikulo 6. Ang mga Sabado sa tao iya usab sa Dios. Kung ang mga igpahawali sa tao iya usab sa Dios. Kidigong pong Sabado gihisgutan ni ipapawlay ni siya. Pero dili ngan gid sa adlaw. Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12. Laing atake. Jesus wala mo anhi sa pagbungkag sa kasuguan kundi aron sa pagpatuman. Mateo Kapitulo 5 versikulo 17 hangtod 19. Muna ilang atake na to. Wa mong Jesus ang pagbungkag sa kasuguan. Tuwag. Ang wala bungkagan ni Jesus nga giskutan sa San Mateo mao nga ang pagtrabaho sunod sa unong kaadlaw nga sunod-sunod ikapito pahulay ka. Kapitulo Exodus 35 kapitulo 35 versikulo 1 ngadto sa 5. Nabuti pasabot nga magsugod ka kay unong man kaadlaw magsunod-sunod nga trabaho kay nakapahimong adlaw ipapahulay tungod man sa sunod-sunod nga buhat sa unong kaadlaw pa ikapito mapaway. Kung magsugod ka og Domingo natural paway kag Sabado. Pero magsugod ka Lunes adto ka paway sa Domingo. Ngano man tungod kay sa gingon nagisik Jesus 35 unong 5 nga nakapahimong adlaw ipapulay tungod sa sunod-sunod nga buhat sunod sa unong kaadlaw pag ikapito paway. Wala magpasabot nga ang Sabado gipasigi kay ang Sabado alang sa mga Hudyo. Wala magpasabot kay gipahunong ang Sabado, gipasigi ang Sabado, pero ang kang Sabado gipasigi maong para sa mga Hudyong kapulayan. Niya kita, di man tayo mga Hudyo ba dita? Di man tayo mga Hudyo. Basta watay labot mong subuan. Kaya kasubuan, kanturang, ang gisubuan ng kanturang mga Hudyo. Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 15. Muna nga watay labot sa mong kasubuan, ang kasubuan ng kanturang mga Hudyo ang gisugo nini. Dili ang mga Kristiyano. The Sabbath is regarded as a day of rest and worship, and it can be any day of the week for someone. Somewhere, Sunday is the Christian Sabbath, Monday is the Greek Sabbath, Tuesday for the Persians, Wednesday for the Assyrians, Thursday for the Egyptians, Friday for the Muslims, and Saturday for the Jews. Muning ilang muning mga adlaw nga igipahulay sa nalain nga mga sikta. Dahil na pong atake. Ingon sa nabatasan ni Jesus, siya misulod sa tiruga sa adlaw, misulod sa tiruga sa adlaw ipapulay. Si Jesus sa baristay ay. Lucas Kapitulo 4, versikulo 6. Nga si Jesus misulod sa tiruga sa adlaw nga Sabado. Laktod pagsulod si Kristo sa barista. Nga naman, nisulod ba siya? Soon, ang pagsulod ni Jesus diya sa tirugas sa adlaw Sabado mao ang pagwali, pagtudlo sa mga tao sa Sabado. Kay unsa mang adlaw ang tudloan, Domingo nga wa may simba sa Domingo tungod kay patyon man. Magdago-tago in taon ang mga Kristiyano ni ato kay pamatyon man. Pamatyon sila kung makita sila nga mag-alagad sila sa laing Dios. Muna nga Sabado, yun ang adto ni Jesus, mamo iyang iwalihan. Dili, tugod kay Sabadista siya. Kung dili, aron sa pagwali, pagtulo, gusto nga pagtulunan. Si Ginoong Jesus, di Sabadista, tugod kay, kung Sabadista pa siya, yung maon o ta siya, kung dili pat yun na. Mao kini, manaamat, basa man sa, ang imong gihatag nga talata, mao man ang Lucas 4:16. Adto ang baktas 28. Kung unsay nahitabo. Kung sa balita pa si Kristo, ngano nga buot mang hinoon nga patyon si Jesus? Ang ay tanihigong maon. Pero buot man dapat yun, ngano man. Tungod kay, dili man siya sa balista. Kunya nahiumbo sila, nalagot sila. Tungod kay ang pangwali, nila nagtuo man sila nga dili husto. Munang gibabatuon si Jesus.
Ug gani sa dihang naghuman sa pagbasa buot siyang ihulog sa pangpang. Lucas 4:28. Tuko ko na. Kung sa Madis sa Kristo, ihulog din sa pangpang. Pastilan ka mo. Kung misulod si Jesus sa mga sinagoga sa adlaw Sabado, aruman sa paghatag sa mga pagtulunan ngadto sa mga Sabadista, aron mahibalo tungod kay sa laing adlaw walay sulod ang mga sinagoga, tungod kay kun na ay manimba sa adlaw na Domingo patyon man sa mga Hudiyo. Juan 20:19. Sa pagkabati nan adtong Domingoha, pagkagabi na itong Domingoha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak ug tinangkahan nila ang putahan kay nadlok man sila sa mga kadakuan sa Hudiyo. Dito sulod taon ng mga apostolis. So sila sa mga lawak, panitan, trangkahan, pinhandok man sa mga Hudiyo. Okay. Pabat yun sila? Muna niya ito, tago-tago sila. Muna ang tuwi ni Diyos, ang mga Hudiyo, ang katon sa mga pagtuluan niya. Muna ituyo nga nagwali siya dito. Dili sabtong siya sa Badista. Si Birhen Maria ug ang mga apostolis sa Badista sab kay mipahulay sila sa Sabado sumala sa sugo. Lucas 23:55-56. Tubag ang mahal nga Birhen ug ang mga apostolis wala magtuman si papulay kun Sabado. Sanglit mibuhat sila sa Sabado. Mateo 12:5 manangaon sila. Naminta sila og mga lagutmon ug ilang ipagkaon ug bawal man kana sa adlaw Sabado. Niya nagsusuroy sa Sabado bawal man na. Sirahan maging kultahan o di kagawas. Pero sila nangutlo gyud nangaon. Bisan si Jesus dili sa lista. Nganuman kay gibungkag niya ang ipapulay sa Sabado ug buot tiyang patyon sa unang mga nagbantay sa Sabado. Busa dili diay siya sa lista. San Juan 5, Kapitulo 5, Versikulo 16, Kapitulo 19. Nganuman, buot patyon si Jesus. Nganuman, kaya iyang gibungkag ang Sabado. Lain supak. Bisan hangtod sa pagbalik sa Ginoo, aduna gihapoy magabantay sa ipapulay nga Sabado. Kay wala kini matapos ang ipahulay sa tao mao'y natapos. Usias 2:11, Mateo 24:20. Tubag. Ang Sabado sa tao iya usab sa Dios. Kung ang ipapulay sa tao iya usab sa Dios. Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12. Busa gipahunong mao ang gayud ang Sabado nga adlaw. Ang adlaw nga Sabado may gipahunong. Ang Sabado landong lamang sa maabot. Gitapos na ni Kristo diha sa cross ong tulumanon nga nakasumpaki niya to. Kolosas 2:14 nga ang maong Sabado landong lamang sa maabutang umabot ug niabot naman si Jesus ug gani mo ang pagkahilansang niya sa cross. So ba iyang gitapos si Kristo ang maong tulumanon sa maong Sabado pinagi sa pagpakabatay niya dito sa cross. Kolosas 2:14-16. Kay si Josue wala maghatag og laing adlaw nga ipapulay kay nagpabilin man nga dunay ipapulay ang katawan sa Dios. Asat ba tungod kay si Josue wa man katag uling wa man kalag og adlaw nga ipapulay, nagpabilin man kaday udlaw ipapulay mao nga naghatag siya og laing adlaw. Atong mabasa Hebreanon 4:8-9. Atong basahon ang Biblia. 4:8-9 Hebreanon 4:8-9. Klaro kayo sa Biblia ang giingon. Sulat si San Pablo ngadto sa Hebro, Kapitulo 4:8. Nya, payag. Usbod ko Hebreanon Kapitulo 4, versikulo 6, versikulo 8. Kay kun naghatag pahulay si Josue, dili na unta ang Dios maghiskot og ulahi
ug laing mga adlaw. Nga sa pa laing adlaw din na Sabado. Laing adlaw mo na may laing adlaw ni Sabado gyapon. Ato ba klaro nga di na gyud Sabado. Kay kun naghatag pa kanilang pahulay si Josue, dili na unta ang Dios maghisgot sa lae ulahi ug lain pa nga adlaw. Busa do nagi-adlaw nga gihisgutan mao ang Domingo. Klaro kayo? Hebranon kapitulo 4 bersikulo 8 at 9. Ayon supak, dili prueba nga si Jesus sa Bautista kumong sulod sa sinagoga sa adlaw Sabado. Lucas 4:16. Dili ba prueba nga si Jesus sa Bautista kumong sulod sa sinagoga sa adlaw Sabado. Lucas 4:16. Tubag, miadto siya aron sa pagpanudlo, aron kada adlaw siya mosulod sa templo aron pagpanudlo, apan kada adlaw siya mosulod sa templo aron pagpanudlo, dili samton nga ang tanang adlaw ipapulay ni Kristo. Mateo 26:55. Kay kung pagsulod lang niya nga sa adlaw Sabado nga sa mga sinagoga, inon ng Bautista, kada adlaw si Kristo. Kada adlaw si Kristo mosulod sa templo. Samton nato nga pulos adong papulay trang adlaw. Muneng mapunay klaro ko na to. Ayuhan niyo pagsamutin soon. Adlaw nga Domingo mo igihisgutan, sanglit na banhaw si Jesus sa adlaw nga Domingo. 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 14. Ang mga tinun-an ni Jesus na mahulay na sa Domingo o nibalaan 1:20-19 o 26. Maoy na batasan sa unang mga Kristiyanon sa pagtigom o pagsimba sa Ginoo sa adlaw Domingo. 1 Korinto kapitulo 16 bersikulo 2. Natupa ang mga Kristiyano manimba sa adlaw nga Domingo. Nagani andam og halad alang sa paghalad ng adlaw. 1 Korinto kapitulo 16 bersikulo 2. Laing supak. Bisan sa bagong langit ug bagong yuta magpabilin ang adlaw ipapulay. Exercise 16:23. Pabilin lagi. Wag tanga. Dili ang giwagtang para sa Kristiyano ang Sabado. Kaya ang Sabado para lagi sa mga Hudiyo. Pastilan. Ang kapahulayan sa Dios sa bagong langit, Salmos 25:11, mao ang kapahulayan sa sala o sa makatalagman, Salmos 25:13. Laing atake, laing supak. Tao sa kadutan mag-usab sa kasuguan. Katumanan ang Papa, Daniel 7:25. Pasanginan taon ang Papa. Nga mo'y katuman kay may nag-usab sa kasuguan. Pwede makaka kana igsoon. Dugangi pagtuon ang Biblia ay mo patuyag pataka. Ug atake si Bang Katoliko way klaro. Kung saman mo, ngano man, ang giskutan diha nga nag-usab sa kasuguan, dili inton Papa, oy, kitsa man, Antioco Epiphanes sa tuig 168 BC. Mo'y katumanan sa Daniel City, Mexico. Siya ang miusab sa kasuguan o sa mga panahon sa mga Hudiyo sa pagkadaog niya batok sa mga Hudiyo. Asa mabasa? Unang Makabiyo kapitulo 1 bersikulo 41 ngadto 43. Busa dili taon papan ko sa kasuguan, oy, kun dili Antioco Epiphanes sa kahari. Sa Jewish sa Encyclopedia Americana International Volume 28, published in 1829, ni ang mga ngalan sa mga adlaw ang kalugan. Masa ni mabasa? The Encyclopedia Americana International Edition Volume 28, published in 1829, ang ngalan sa adlaw ug ang kalugan. Sunday, the day assigned to the sun. Sa ato pa ang Sunday para ngalan sa adlaw. Monday, the day assigned to the moon. Monday sa bulan. Tuesday, the day assigned to Mars, the Roman god who was associated with the Teutonic god called Anglo-Saxon.
hence the name Theos Day. Wednesday, assigned to Mercury. This Roman god was associated with the Teutonic god called woman in Anglo-Saxon, and his day of the week, according to become Woden's Day. Thursday, assigned to the Roman god Jupiter, was identified with the Teutonic god Thor, thus designated Thor's Day. Pangalan nga Thursday, gikan kana sa Diyos nga si Thor. Friday, assigned to Venus, the Roman gods of love and beauty. In Teutonic mythology, the corresponding goddess was Freya, who was later confused Frigg, wife of Odin. Woden, hence Frigg's Day. Muna yung mga sa adlaw, huwag ang kalugan. Sa Encyclopedia International Grolier Incorporated, New York, 70th Adventist, the father of American Adventism, William Miller, Mrs. James White, virtual founder. Si Ellen Goodwhite po ang virtual founder na nagpadayon sa pagsimba sa adlaw sa Sabado. 70 Baptist Protestant sect which emerged during the Puritan Revolution in England in 17th century. First 70 Baptist Church in America was organized in Newport, R.I.B. Stephen Nanford in 1671. Collier Encyclopedia Volume 20 by William D. Hasley, editorial editor. Emmanuel Fried, editor-in-chief. Sunday from Apostolic Time and first day of the week by the celebration of His Eucharist. Sa kunong adlaw, Domingo, gikan pa sa mga apostoles na panahon. Sa tabakanian ito, pag na ang Domingo, sa apostoles sa panahon. The New Encyclopedia Britannica in 30 volume, Micropedia volume 9, Sunday, the day of the Lord, back to apostolic times. Ang Sunday, adlaw sa Ginoo, back to apostolic times. Sa tubatong makita nga ikan gyud sa apostolic times pa ang Sunday. Collier's Encyclopedia volume 5 of 24 volumes by Emmanuel Friedman, editor-in-chief. Perpetual calendar, first day is Monday, the seventh day is Sunday. Calendar, first day is Monday, the seventh day is Sunday. Sa basa, Collier Encyclopedia volume 5, volume 5 of 24 volumes by Emmanuel Friedman, editor-in-chief. Perpetual calendar, first day is Monday and the seventh day is Sunday. Nanyagi kalendaryo niya kita ito. Mula ang first day, Monday. At bang Sunday, kapito. The Encyclopedia Americana International Edition, Volume 26. Sunday is the day of worship in apostolic times. Christian to assemble for communal Sunday services. Sa ito pa, ang mga communal services, maugin ang Sunday. Nga dito, nga nag-worship ang mga apostoles sa adlaw nga Domingo. Mo ilang asemblea, common assembly, nga adto sila tapok sa adlaw nga Domingo, dili Sabado. Asa basa, The Encyclopedia Americana International Edition, Volume 26. Sa encyclopedia, The Encyclopedia Americana International Edition 5, Volume 5. The Julian calendar reformed by Pope Gregory in 1582. Dato 1582 pa hantod na anang Sabado. Nga sa ito ba Sabado gagi gisbutan diha na sa tuig 1582 sa inang ka
Unya mingo ka katong gisugod kino Sabado to. Naunsa man mo oy. Una dako kay nang bakak na ison, dako bakak kana. Pero gipaunong ba ang Sabado sa mga Hudyo? Wala. Ipadayon ang Sabado sa Hudyo. Ang gipaunong mao ra ang magsimba og Domingo mao mga Kristiyano. The Encyclopedia Americana International Volume 5 The Christian Year, Christmas Season, Lenten Season, Epiphany Association, and others. The Universal World Reference Encyclopedia, Managing Editor Jane Whitehead, B.A. Sunday, Day Commemoration of the Resurrection of Christ. Unsa diyang Sunday, Day Commemoration of the Resurrection of Christ. Kung nagtuog kamo at sa pagkabanhon ni Kristo, ni ilamo, pagkabanhon ni Kristo, simbaha ang adlaw sa iyang pagkabanhaw. Pastilan kamo niya nga itong magsabado pamagid mo, nga para manas mo Diyo, dili ba na para sa Kristiyano? The New Book of Knowledge, Grolier Incorporated, New York. Constantine supported the observance of Sunday. Dili si Constantino nag-usog sa balaod na Sunday in town. Si Constantino, misuportar lang sa mga Kristiyanong Katoliko sa pag-obserbar sa Sunday. Nga naman, kay imperyo kaniadto sa wala pa magkabit Constantino, ang Sabado maong ipapahulay nila ni sa Constantino. Uy, balao ni Constantino, mapulay sa adlaw ng Sabado. Pero sa diya nga na-convert na sa Constantino sa Kristiyano, ilang giobserbaran na ang Sunday. Wala siya mag-usob. Ang giusob ni Constantino, mao ang iyang imperyo. Nga di na mo simbag Sabado, adto na sa Domingo. Mo ka na igsuon. Aso ba sa The New Book of Knowledge, Grolier Incorporated, New York. Constantine supported the observance of Sunday. Padayon ta. The Trivia by Bong Baramida. Sunday, the Christian Sabbath. Sa kuno, ang Domingo mong adlaw ipapulay sa mga Kristiyano. Ang Lunes, ipapulay sa mga Grigo. Unsa ang Lunes, ipapahulay sa mga Grigo. Ang Martes, ipapahulay sa mga Persians. Ang Miyerkules, ipapahulay sa mga Assyrians. Ang Huwebes, ipapahulay sa mga Egyptians. Ang Biyernes, ipapahulay sa mga Muslims. Ang Sabado, ipapahulay sa mga Hudyo. Asawasa, the Trivia by Bong Baramida. Muni iyang report. Sunday, the Christian Sabbath. Monday, the Greek Sabbath. Tuesday, the Persian Sabbath. Wednesday, for the Assyrians. Thursday, for the Egyptians. Friday, for the Muslims. Saturday, for the Jews. Muna, ang mga Hudyo, Sabado. Encyclopedia Americana, Volume 2, page 252. After the fall of Jerusalem, Rome, the political mistress of the world, soon becomes the center of Christianity. Ang Roma, pagkahugno na sa imperyo nga Roma, kinahugno man nga ito'y pagka-Kristiyano, nahug na mo'y nahimong sentro sa Kristyanismo. Dili in town, mao ang puluyanan sa yawa. Kay kung mao magani karon kanang Roma karon puluyanan sa yawa ang pangutana. Unsam ng Roma ni adto? Dios non. Baka kana pagano kana kani adto. Unsam mo pagtuon mo history oy. World History by Arthur O'Brien, page 146. Sign the cross and veneration of the body of the martyrs came from most ancient times. Unsa kuno? Sign the cross kanang pagpanguros. Veneration of the body of the martyrs came from most ancient times. Sunday was kept most holy during the time of the apostles. Asawasa, World History by Arthur O'Brien, page 146. The Eternal Kingdom, page 70, and the day called Sunday.
all all who lives all who lives all who lives in cities or in this country gather together in one place. But Sunday is the day on which we all hold our common assembly because it is the first day on which God, having wrought and sins in the darkness and matter made the world, and Jesus Christ, our Savior, in the same day he rose from the dead, for he was crucified on the day before that of Saturn. Nah, klaro, asa basa, The Eternal Kingdom, page 70. Ito mabasa. Sunday is the day, munang adlaw nga igatigom aron sa pag worship adto kag Kristo. Domingo, dili Sabado. Ang standard calendar sa unang panahon mao man ang gitawag og Egyptian calendar. Nahimo sa tuig 4241 BC. Sa ato pa wala pay ngalan ang mga adlaw. Klaro kayo, way ngalan. Ngano man? 4241 BC. Sa ato wala pay ngan. Wala pay ngan sa mga adlaw. Mo nang nahisilot unang adlaw, ikadung adlaw, ikatulong adlaw, ikapat adlaw. Por eso, di ka makaingon kay pito Sabado. Bakak ka na. Kawa pa'y ngan, mga inganas sa mga adlaw. Diha na nitungang ngan sa mga adlaw. Diha na sa Gregorian calendar. Muna, isuon, ang bakak ay na. Sa 1582 pa. Diha na kung Sabado. Muna, isuon. Ay mo pag guna-una nga Sabado gitong adlaw. Doon ay papulay. Muna nga ang Sabado para lagi sa mga Diyo. Dili Espesyano. Jewish Encyclopedia Volume 10, page 604. Walay piho sa mga adlaw sa semana magipasabot. No, lagi na. Walay piho nga adlaw. Niya di ka makiyon Sabado to. Tilan. Walay piho nga adlaw sa semana magipasabot. Philip Banis Mears, page 41. Ang Babylonians mao ang nagbugna sa pagbahin sa mga adlaw sa semana. Kunsa, ang Babylonia mao nagbugna sa pagbahin sa adlaw sa semana. World History by Webster, page 53. The first day belongs to Saturn. The second day belongs to the sun. The third day belongs to the moon. World History, Church History by Lux, pahina 9. Nga ang panagtigom sa tanang magkristuhanon diha sa unang adlaw sa semana nga sa ato pa Domingo. Domingo gyud. Kalendaryo nga gipublikar sa Scandinavian Airlines. Illustrations by Otto Nilsson. Leto in Sweden by Småland Grafiska. Makita sa kalendaryo sa tuig 1974 nga ang unang adlaw sa semana mao ang Lunes o ang ikapito Domingo. O sa kalendaryo Scandinavian Airlines Illustrations by Otto Nilsson o Sweden by Småland Grafiska. Sweden by Småland Grafiska. Nakita ang kalendaryo sa tuig 1974. O 1974 nakita pa nga Lunes ang unang adlaw ikapito Domingo. Klaro kung may isuon nga dili gyud Sabado. Mga pagano walay igpapulay, walay adlaw igpapulay mga pagano. Ang mga pagano nagtahod, nagpasinog sa dili tinuod nga Dios. Kay nga naman ang nakapagano sa tao tungod kay niila og Dios sa dili tinuod nga Dios. Muna nakapagano. Muna igsuon. Ang Domingo, Spanish, Domingo. Ang Italian, Dominica. Ang French, Dimanche. Ang Latin, Dies Dominica. English, Sunday. Muning mga translation. English, Domingo. Spanish, Domingo. Italian, Dominica. French, Dimanche. Latin, Dies Dominica. English, Sunday.
Sunday. Manong Domingo man to, yun nga ang gi hatag sa mga Kristiyano tungod kay adlaw man sa pagkabanaw. Sa Matthew 28:8. Unang pagtipik-tipik sa tinapay, unang pikas-pikas sa tinapay, nagisundog sa mga apostoles, nagipasundog ni Kristo, asa basa buhat 20 at city. Kanang unang magbisa sa mga mga apostoles, mao ang unang pagtipik-tipik sa tinapay. 1 Corinto 16:2, nag-andam sa halad. Mao Domingo, ang gihamdan sa halad. Nga naman, kay mo lagi ilang igkatigom, asemblea sa mga Kristiyano aron pagsimba ni Kristo. O ang Domingo, mausap ang pagdawat sa Espiritu Santo. Ano sa aman nga gidawat? Asa mabasa? San Juan 20:23. Maningos Kristo, mainiuntang kalinaw, masulto kadawa, Domingo kato, adlaw kato Domingo. Mainiw ang kalinaw, inon ako ipadala sa man, ako sa magpadala kaninyo, niya niyang gipan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Ug bisan kinsang sala ining pasaylo kini. Ang masala nga di ni pasaylo, dili sab nako pasayloon. Mo nang authority ang pinagi sa Espiritu Santo ng gihatag ipadala ni Kristo. Unya, ang mga apostoles bisimba ni Kristo sa adlaw nga Sabado. O sa adlaw sa Domingo. Di Sabado. Gisimba sa mga apostoles si Kristo sa adlaw nga Domingo. Asang basa? San Matthew 28:9 ngatos 17. Ang mga apostoles naghibog balaang partigog ng sang adlaw. O gyapon ang Domingo gyapon. San Juan 20:19-20. Revelación de Jesús Cristo que Dios le dio para manifestar a esos siervos las cosas que deben suceder Cristo. Revelation chapter 1 verse 10. Yo fui en el Espíritu en el día del domingo y detrás de mí una gran voz como de trompeta que decía: yo soy el Alfa y Omega, el primero y el último. Escribe en un libro lo que vos y enviaron a las 7 iglesias que estén en Asia. Sabi sa English pa, Revelation 1:10, I was worshiping on the day of rest when I heard loud voices behind me like the loud sound of horn. Muna isuot. Niya mingon sila, mingon mo nga, anak sulod ng katuyo ko sa pagano. Isuon, kung mo manibasihan ninyo, hasta ka mo isunod po mo. Ano man? Isunod po ng January. Kung sa January, Janos, Dios, nga duhay naon. January. Dios, nga duhay naon. Nga nung nagtuman ng January. Di mo gamis kalendar ng January. February, February, pista sa mga Dios. March, Diyos sa mga pagano. June, Junius, principal goddess of Pantheon, the sister of wife of Jupiter. Na, anong gamit mo mga anak? Asti dandagi. Wala maghinahinay ta. Hinay tayo suonog. Pinansusiho di bayo. Susihag yun. Nagsalamat sa inyong pagpatalingog o sa pagtanaw. Hindi nga mga video, hinatunta. Ngayong nasabtan, ang tanan gisulti. O unta, kini, mahimong sumbanan.
kung mo inyong gamiton alang sa pagtubag sa mga atake sa atong mga naigsuon nga nagpatuman sa adlaw Sabado. Tungod kay ang adlaw Sabado para lagi na sa mga Diyo. Ang gisugo sa Exodus 28:11 mao ang mga Israelitas, mga Diyo, dili ang mga Kristiyano. Muna sugua, puro giwagtang na ni Kristo pinag sa kamatayon sa krus. Salamat, may gabi ka na itong tanaw. Minuto ta, nasong gayon, patlihog yapon ka mo sa akong mga gihatag kaninyo nga mga pagtunan para sa itong tibahan. Salamat, may gabi.